Usa ka lola ang giingong gikulata sa kaugalingong duha ka apo niini sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Ang mga apo balhog na karon sa prisuhan. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Nakaangkon og black eye ug mga bunog sa lawas ang usa ka 64 anyos nga lola nga si Rosenda Sumanpong Aligo, residente sa barangay New Katipunan, Midsalip, Zamboanga del Sur, human matud pa gikulata sa duha ka kaugalingong mga apo niini. Sumala sa kapulisan, hubog ang mag-igsuong apo ni Nanay Rosenda dihang nahitabo kini. Nailhan ang duha ka apo nga sila si Diego Mapula Aligo, 20 anyos, ug Edito Mapula Aligo, 18 anyos. Pulos wala nagaeskwela. Sumala sa lola, gitambagan niya ang iyang mga apo nga dili magsigi og inom una siya gikulata. Kana isa gibukbuk ko kanang agipo. Sige, bukbuk ko. Agipo. Kana bang sugmod ba? Sugmod ba sa abuhan magbunga sa ulo. Paan ko niya. Ang gitambagan nga ay naglugo sa isla. Mga isa sa 100 para pang pangapi. Unya yan paliton pula po. Sayo pa kayo. Midangup na ang biktima sa kapulisan hapon ni atong Enero 17. Dugang niini, nasuko sab matud pa ang mag-igsuon tungod gipasanginlan kining nangawat sa kwarta sa silingan hinungdan nga gikulata na niini ang ilang apuhan. Apan sumala sa biktima, nagsigi na kuno kini og hitabo kada mahubog ang iyang duha ka apo. Niresponde ni sa place of incident aron mag-verify. Pag-abot na mo dito sa area, among nahinabi si Kapitan. O iyang gitudlo ning duha ka mga suspitsado. Pero kaning duha ma'am, nakuan na ni, ilan na nang dakop nila dito ka citizen arrest. Citizen arrest na sila. Nasangat na sa korte ang kasong attempted parricide si Diego, samtang slight physical injury sab kang Edito. Sa karon, balhog na ang duha ka apo sa Midsalip Municipal Police Station kinsa wala na mihatag og pahayag. Ang duha ka apo, anak sa namatayng lalaking anak sa biktima, og siya na ang mibuhi kanila sukad wala na mibalik ang inahan sa mga apo nga anaa sa Bukidnon. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.